Karong adlaw gipahibaw sa Department of Foreign Affairs o DFA, laing duha ka mga protesta ilahang gi-file batok sa China kay di lang usa ka isla, di lang duha ka isla, daghanang mga teritoryo karon sa Pilipinas ang gisigihan og posisyon sa mga barko sa China. Og matod sa DFA, karong bag-o 160 ka mga barko sa China ang ilahang nadiskubrihan base sa report sa Philippine Navy o sa Philippine Coast Guard nga ni posisyon din ha sa Kalayaan Island Group o sa Baho di Masinloc na sakop kini sa West Philippine Sea o sakop sa teritoryo sa Pilipinas. Laing 5 ka mga barko ang nagbahas-bahas usab dinha sa Ayungin Shoal ug matod pa sa DFA og dili mapakgang kining China sa pagsigi og kamarigla nganhi sa Pilipinas. Nabiligro ang daghang teritoryo sa ato ang nasod. Gipahimanguan sa DFA ang China nga teritoryo sa Pilipinas ang Baho di Masinloc, ang Pag-asa Islands, ang Panata, ang Parula, ang Kuta Islands, ang Chigwa, ang Burgos Reefs, ang Julian Felipe Reef ug ang Ayungin Shoal. Una nang nailog sa China ang Mischief Reef sud sa administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte. Matod pang Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr., ang Pilipinas wa tay laing mahimo pagkakaron kay di man gustos Presidente Rodrigo Duterte nga maguba ang maayong relasyon sa Pilipinas ug sa China kutob rata sa diplomatic protest. Sumapang Locsin, kada adlaw mo protesta ang Pilipinas batok sa China. Apan matod pang Senador Ping Lacson, unsao man ang magsigi lang taog file og diplomatic protest batok sa China nga dili nila tahuron gali dinha sa Mischief Reef nga sakop gihapon sa Pilipinas nga una nang nailog sa China. Wa man gani tahura sa China ang desisyon sa Arbitral Tribunal sa United Nations nga nidaog ta gi-file ang kaso sa Pilipinas batok sa China ngadto sa UN 2013 pagka July 12, 2016 nilingkod na si Presidente Digong kadi naman si Noynoy Aquino ang nakalingkod panahon Noynoy siya mo ni-file og kaso batok sa China daog pero ang desisyon na abot og nahimong final nga ang Pilipinas mo'y tag-iya ang Mischief Reef panahona ni Presidente Rodrigo Duterte. Wa na-enforce ang order kay matod pang Presidente Rodrigo Duterte. Di na to kayang ginahon ang China. Apa niingon ang Amerika? Pilipinas, ayaw mo kabalaka, ayaw ka hanlok na magpabuli sa China kay ang Amerika anda mula ba ninyo? Gani, nagpadaman ang Amerika og barko sa US Navy, nag face to face ang barko sa US Navy ug ang barko sa China. Wa gyud kabuli ang China sa barko sa US Navy kay ang mga Amerikano nagpunting daan silang tag-as kay mga Armalite ug mga masinjan. Sumapa ni Ned Price, ang spokesperson sa US State Department. Naramang Amerika, standby man, partner man ang Amerika sa Pilipinas. Nganong hadlok man ang Pilipinas kung bulihon sa China nga naaman ni namutabang sa Pilipinas. Matod pa ang Presidente Rodrigo Duterte, ang interes sa kinabag-an sa katawhang Pilipino ay ang gilantaw, kay kita mga Pilipino, huwag kita dag-anan kung makigira sa China. Apan sumapa ni Senador Ping Lacson, na kanhi chief sa Philippine National Police,
graduate sa Philippine Military Academy. Nakaagi og combat training. Di man kinahanglan nga ang Pilipinas hindi ang makigira. Pwede tang mangayo og tabang sa ato ang mga kaalyado para pahamanuan sila. Kinahanglan mo, stand kita karong panahon sa ato ang soberenya. Unsa may mahitabo? Hapit na matapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte, paglingko niya giilog din sa China ang Mischief Reef, karon ang lagi ilog sa China ang Julian Philippine Reef. Sunod, pila pa ka mga isla o mga teritoryo sa Pilipinas ang nahulga ron na mailog sa China sa di pa manaog si Duterte sa iyang katungdanan. Nahulga ang Baho de Masinloc, nahulga ang Pag-asa Islands, ang Panata, ang Parula, ang Kuta Islands, ang Chigwa, ang Burgos Reefs. Kini ni aron giposisyonan na ni sa mga barko sa China. Utangan ang Pilipinas og $300 million sa China. Nagsugod na ka og pangsilip ang China sa tuwa mga isla. Mao kani ang bayad sa kwarta nga gipalit nato og mga bakuna. Ang China wa nay respeto, wa nay tahod ni Presidente Rodrigo Duterte. Nagtuo ba ang China nga ato ang Pangulo? Mura og itoy nasama kagamay sa iro nga Chihuahua nga nag-ayo lang pagrot apan dili ka maumupahit.